Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria ining atong misa ining adlawng Sabado. Iampo nato nga pinaagi sa iyang pangama, makabot nato ang tinuod nga kalinaw o kahiusa, labi na din sa atong nasod, nga atong mga leaders, labi na mga leaders nato sa gobyerno, magtamod sa paghigugma sa atong nasod o sa atong katawhan, dili sa ilang kaugalingon o kaha sa ilalang mga partido, aron malikayan ang atong panagkabahin-bahin. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapalambo sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug bitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Nikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babay nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babay, nganong gibuhat mo man kini? Ang babay mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay, ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat.
Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panangkon mo, ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo, apan bisan pa niini mangandoy kagihapon sa imong bana, ug siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya kang Adan, sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, matinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kinimuhatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit, ug mga sagbot alang kanimo, ug mapugos ka pagpakaog tanom sa kalasangan, magpatulo kag singot, ug maghago pag-ayo, una pamuhatag kanimog abot ang yuta, hangtod mo balik ka sa yuta nga gigikanan mo. Hinimo ka gikan sa yuta, ug sa yuta ka pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva, ug mga sapot nga panit sa mga mananap, ug gibistihan niya sila. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tao nahisama na kanato, ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Sa mipahawa na ang tao, gibutangan sa Dios ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok kun aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan, wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, Ikaw mauna ang Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig, diha sa imong atubangan. Ingon og kagahapon lamang, karon nga kadtong milabay na, ug ingon og sa ka magbantay sa gabi. Sa
tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalampanan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kadlawon mo giti pag-usab, aron sa pagkagabi malaya ug malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalampanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok sa dihang wala na sila'y pagkaon. Gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingna niya, naluoy ako niining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako og wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan din hiniining awaaw nga dapit nga arang ipakaon niining mga tawhana. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya, gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 kapan ug nagpasalamat siya sa Dios. Humaniini, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an, sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 kabukag. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsay tuburan sa grasya. Kinsay tuburan sa grasya, ang tao o ang Ginoo? May kay mo mutubag na.
Kinsay tig-distribute sa grasya, ang tao o ang Ginoo? Tig-distribute ba? Mauna na ang tao. Si Kristo mao ang Ginoo. Sa unang pagbasa, ang Ginoo misilot sa tao o sa bitin. Gipapahawa sila sa paraiso. Imbis sa una, sigihan sila hatag sa Ginoo, way problema. Kaon ra sila dito, wa nay kinahanglan manguma pa, wa nay kinahanglan mo trabaho pa. Sige ra sila kaon. Niya, di pa gyud sila mamatay. Kay tuwa man dito ang bunga sad sa kahoy sa kinabuhi. So di sila mamatay, di sad sila masakit, di sad sila matiguang. Natanawa imong tupad, ing na kay sakit, ing na nanay mga sakit kasagaran. Ngano man kay matud pas unang pagbasa gisiradan ang paraiso unya, gibantayan pagyud ang kahoy sa kinabuhi nga dili na gyud makaduol ang tao. Kay kung mukaon tas kahoy sa kinabuhi, basig di na ta mga matay. Mao na ang silot sa atong pagpakasala, mauning kamatayon. Ug ngano mang nakasala man ang tao, kay iya nang gihimo ang mga butang na kunuhay makaayo niya, pero wa mag-agad, wa mananghid sa Ginoo. Mao na siya problema. Kana bang kita na ba mao'y magpakaginoo ba? Patay kita diha. Lingiyay mong tupad. Nakinsay tag-iya sa inyong balay. Nakinsay tag-iya ng inyong gipuy-an karon. Kusog ra ba kita mangangkon ana? Ako ning balay. Ako ning yuta. Napamangani uban, mangangkon ako ning nasod. Ako ning probinsya, ako ning munisipyo, ako ning syudad. Kusog kita mangangkon. Ako ning naong, ako ning lawas. Inigsugod na to yung ako ni, ako'y magbuot ani, patay dayon tadiha. Muna, pag-ingon ni Kristo, pilaman kabuk inyong pan. 7. Ambi na ng inyong 7 kapan. Awa na nila ang kuna, gihatag nila sa Ginoo. Sige Lord, ika na'y magbuot ana, unsaon na nimong 7 kapan. Gipalingkod niya ang 4,000 katao, ang 7 kapan nga gihatag ngadto niya, nga maorasad gito'y ilang pan, iyang gipikas-pikas, niya iyang gihatag siya mga tinunan. Dili aron kanon sa iyang mga tinunan, unsa may iyang instruction, ihatag ko ninyo aron inyo ning iapod-apod ngadto sa mga tao. Anhin na to makita dinhi ang function ba sa usa ka leader, labi na gyud nagdakag mga tao, di jud ka mangangkon sa mga grasyang imong nadawat nga imo na. Unsaon man na nimo? Imo ginang hunahon nga iapod-apod ko ni. Kay gikan ni Ginoo, ako gining iapod-apod. Gilay na sang lingi sa imong tupad na kanang imo rong kwarta, imo nang iapod-apod. Imo nang i-share. Ang kwarta ba, i-share na ninyo dili. Tudloan ra batas yawa, tigom yun, kay paras imong future. Ayaw na paghunahunaan ng future nga according to your standard. Kay nga ato magong future para sa atong kaugalingon ug sa atong mga gihigugma, why appeal ang uban. Pero sa Ginoo lahi, aron ma-secured ang imong future, ipanghatag ang tanan nga naa nimo aron makatabang sa uban. Sakto na dili.
Taas ang kamot katong maingon sakto na pader. Wa mo isang uban. Nagpanagana no. Sa atong standard karon og sakto pa na wa gid untay mag-away na to mga politicians. Kaya nga naman ang mga politicians karon isig inangkunay sa ilang mga grasyang nadawat. Murabag sila nagitag-iya. Sila'y magbuot kinsay hatagan unsaon paghatag. Unang portigitaong lisura sa atong nasod. Ang Ginoo lahi. Ang iyang gusto, ako mo'y magbuot unsaon paghatag. Kung atong subayon, kining ato rong nanagan sa politika, di la sa tuyapil ang diya simbahan, kaming mga pari, mga obispo, uban pa diha. Kana lang usang mga leaders nato rong nanagan, tan-aw ninyo, unsa man na sila, pobre, dato. Sila bang nanagan? Unsa man na sila? Mga kabos o mga kwartahan? Kusga. Na sakto na inyong tubag. Kay bisan gani ang mudagan pagka barangay kapitan, bisag barangay konsihal, o wa kay kwarta, ambot lang. Manimaho baka. Labi na gidinis atong nasod. O manimaho man ka, kana okay ra na. Pero normally, kwartahan na sila. Pero ngano man nga nitumaw maning isyo nga mangayo pagid sila budget ug mahadlok sila dili matagaag budget para sa ilang kunuhay, ilang probinsya, ilang syudad, ilang distrito. Nganong hadlok mo sila anak? Tungod kay hoy, tubag. Mo na ro'y common nga tubag. Nganong ni pirma man kas impeachment, di niya ta mabahinan sa budget, mahutdan tas budget sa atong distrito. Wa na tayo ikapanghatag sa mga tao. Unya naam na sila kwarta. Tungod kay dili sila mohatag sa ilang personal nga kwarta ngadto sa uban. Ang ilang personal nga kwarta pun-an pagid na nila. Pun-an mao nay naa sa framework. Bisag kamo, nanimba mo ron dire, kanang tanan ninyong kwarta, ihog yun na inyos kolekta. Ihog, dili. Nag-ampo, mga mo arang-arang panipadir. Ang pare, kanang among kolekta, amo nang ipanghatag tanan sa para sa mga tao. Ambot lang. O gunsaon man nato pag-ila, kining mga leaders nga dili Diyos nun, kana bang mga leaders nga ang gihuna-huna ang ilang kaugalingon? At least tulo ka sukdanan ang akong nakita. Una, moasinso gyud na sila financially. Moarang-arang gyud na sila ang ilang mga kahimtang. Moarang-arang gyud makapamalit nag mga sakyanan nga mahal-mahal. Kung sa una motor na ilang sakyanan, karon 4-wheel na, o 4-wheel, sa una multicab, karon Avanza na, kung sa una Avanza, karon Fortuner na, na magani uban ko no, tricycle ray sakyanan, karon bulletproof na, morang-arang gina, ilang kahimtang. Ikaduha, ang ilang mga projects, o ang ilang mga gipanghatag, pirmi ginang naay nakatatak nga ilang ngan o ilang naong. Pangita mo diha. Basta sigig pamutang anang ilang naong, ilang ngan, diha niya ng mga butang nga ilang gipang share sa ilang mga katawhan. Kana, dili na Diyos nun. Hoy.
Ang duko-duko mamudya. Maubitan nang nagkatag na diha nga to mga kon, a project of, from. Di na Diyos nun. Ang kaugalingon, anak mo i-promote. Katulo, masuko gid na sila. Basta, komentaryuhan o dautan ang ilang gibuhat nga dautan. Kana bang ilang gibuhat ba? O sa wayon o niya kritisayson, masuko na sila. Masuko. Ano na siya? Mao ni sila ang mga dili Diyos nun nga mga leader sa katilingban. Madinhi man sa simbahan o madiha mas gobyerno, mao ni ang atong mga sukdanan. Nakakita na ba mong politicians nga wa ni asenso? Nga nahuman sila sa ilang pangalagad, ang ilang kinabuhi nga gipuy-an sa una maura gyapon karon. Nakita mo ana? O nakakita mo pangitaan na nya mo nay atong paningkamutan o butar. Pero di man sana sila managan kay man mo asenso. Basta makakita ta na kanabang wa gyud ba muluho ang kinabuhi. Kana ato nang butaran. Ikaduha, kanang mga tao nga daghag gihimong project apan way gibutang nga iyangan, mao nay atong butaran. Kay pasabot ang iyang sentro mao ang katawhan, dili ang iyang kaugalingon. Sama ni Kristo, wa siya magpagarbo, ipanghatag lang ni ninyo. Wa mo ingon ang iyang mga apostoles, gikan ni Jesus ha, gikan ni Jesus. Nya katusang gahatag atong 7 kapan, wa sad gibandilyos Ginoo nga gikan ni kuan, mao ni ang atong sponsor. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, slot ra gid ni atong gipamaligya. Palit mog slots, di na to isulti inyo mga ngalan. Okay ra na ninyo dili? Okay ra mo? Anong inyong naong mura magkanang mga patay? Okay ra, may sa datong isulti. Kapoy kay basa ana mga sponsors. Mabita na nga ang criticism karon o mutanaw ta diha social media. Ang mga politicians kasagaran ilan ang angkonon nga this is my project. Aron ang mga tao mo believe nila. Pero diin man gikan kanang budget o kanang kwarta nga ila karong gigamit, gikan sa mga magbubuhis. Kinsa man ang magbubuhis? Kinsa man? Kitang katawhan, apil sad sila o nibuhis na sila. Karon imong gibalik sa katawhan ang maong buhis, pinaagi sa mga proyekto, nya imong angkonon nga imo, dili ba usa ka pagpangilad? Nga ako'y nag-project aniha, pero kining kwarta hagikan ni ninyo, pero ako na'y inyong tahuron, kay ako na'y nagpagawa sa project, pero gikan ni ninyo. Di, masa man na pangilad. Pero kita lahi, ang atong niya sa simbahan, ang kwarta, ang bahandi, gikan sa Ginoo. Kinsa may atong pasikaton, ang Ginoo. Muna ka mo nang malit din slots, congratulations kay nakita ang Ginoo diha ninyo. Mo na siya. Hilingay mong tupad. Ing na pakita ko Ginoo be. Ing na pakita ako Ginoo be. So dili lang manghatag ta kung dili muantos pagita para sa uban. Ang pagkaon nga atong kanon dinhi sa santos nga misa, maorasan ng pagkauna ang gikaon sa mga apostoles kaniadto. Ang gikaon sad sa 4,000 ka tawo katong 7 kapan, parihara sila gikaon hasta sad si Jesus, hastang mga apostoles. Mao ni siya ang imahin sa usa ka katilingban, pariharag gikaon. Kung ang pari
lahi og lamisa kaysa iyang mga staff sa parokya. Unsa man ang klasihas pare, Diyos non o yawanon? Kusga. Kusga pa gyud. Wa man mo manghukom, describe lang. Yawanon. Ngano man? Nganong lahi man siya gikaon kaysa iyang parokyano? Anang dihay ni ana sa atong lamisa atong sang adlaw nga pare siya dako agud ani imong lamisa pader kataas gud ani nag-expect gid kag daghag bisita. Nakuha oy. Siya nganong taas man kay ni nako magdungan mamig pamahaw din sa ako mga staff. Nya ang staff nato dinhi mga 25 man sila kabuk 26. Di dako-dako yung lamisa kada pamahaw. Nya ang ilang gikaon maura sa akong kanon usahay na sila gikaon nga di ko kakaon. Mao na nga pareha kamo sa inyong balay, kamo mga ginikanan, pareha mo gikaon sa inyong anak. Kusga. Parehas usahay pagani lamion ninyo ang pagkaon sa anak kaysa inyong pagkaon. Silas mamas una basta mo palit og gusok sa baboy, gusok sa baka nya ilang latan, tangtangon nilang unod gikas gusok, ang unod iapod-apod na mong mga anak, ang bukog tuan nila og ang sabaw sigihan nila higop-higop, ang unod bahino namo. Kung isda hagpata nila sa bukog ang kanang naang unod, iapod-apod na mong mga anak, ang mga bukog ug ang mga ikog nga napay gamayng unod ug ang o nga daginutunon kaayo ang unod kay gagmay masag isda adto nila sa among amahan o ginahan. Kami mo'y nagkaon sa unod. Kumusta man ang atong mga leader sa politika? Unsa may ilang gikaon karon? Pareha bas gikaon natong tanan nga mga Filipinos? Ang atong presidente nga gyud kutob sa nang nanagan karon. Di wa pa labot ana ang presidente no. Ang atong mga senador o congressmen og mga mayor, gobernador, mga konsihal sa lungsod, sa mga board members nga nanagan karon, willing ba silang mukaon sa gikaon karon sa ilang mga tao nga gihangyo nga mobutar nila? Mukaon na sila panahon sa kumpanya, dahil na sila budol-budol ato dahil na ngadto kanang naang gobol-gobol, budol-budol. Gobol? Budol-budol, nya mabudol sa tan. Inig kadaog na ba? Atong tanawon kay na may uban ana nila, makita naman nato ilang lifestyle. Ganahan ka na sila mukaon, tipon aning taga squatter area, tipon aning taga tabla, taga lataban, taga antugo. Ha? Ganahan ka na sila mukaon ana, kanatong gipangkaon dito. Kanang kamunggay na lang sa buwan ni mog tubig nga murag ihis baka, ihis kabaw ang color sa baw. Ganahan nila mukaon. Ala ato ko nung suwayan og suhito. Nya kinsa tong ganahang mukaon? Ako namo ko'y nadunggan nga mga opisyalis sa gobyerno nga tagurha ra gyud kuno ka klase sa sudan ang ila didto, tulo ba to ka klase da sa sabaw nga ilang kanon. Nya dihay ni reklamo nga iyang staff usa sa iyang mga cabinet members ngano man ni Mr. President mao ra man atong gikaon. Ingon din siya, arang-arang na lang gani ini kaysa tuaron dito sa mga bukid o kanang naa sa mga squatters. Mauwaw ta nga mukaon din higlami samtang sila dito nagmantinil. Ambot tinuod ba sa kana og kaadto? Naku, praise the Lord, lupig man sad mi ani. Kay kami usahing mga pare, lahi mig lamisa, amo ditong staff, ilog anang mga bukog kanang gagmayng isda, kami to dagko yung isda, may pagkaluto, musinghag pagdili ka uyon sa lami. Unsa man mo man lami? Ana pa, kalami rang ilubong ning parian ni. Di tay nana, pariha ta gikaon mao ni ang Eucharistia, pariha ta gikaon, pariha ta og kahimtang. Kay kinsa may labaw nato wa sa matas Ginoo matod pa diri mo pauli ka sa abog sa yuta kagikan mo balik ka sa yuta katapusang lingi ingna imong tupad mamalik ra gid ta sa yuta mamalik ra ta sa yuta mo na magpractice tag uniform
Haron ang Ginoo na mo'y muhatag nato sa reward. Dili kita'y mag-reward nato. Di sa ta magpakaalig-alig pagsulti nga ako'y tighatag ninyog reward. Mauna, sundan ning akong gisulti. Nga bisag di ka ganahan mo pirma aning impeachment, mo pirma gyud ka kay kun dili kuhaan ti kag budget, siruhon ti kas budget, nagpakaginoo na ka, yawa na ka niyanang batasana. Kung tinuod na. Kaya doon naman say nanulti anak karon ng mga politicians. Igo rata dinhing ni translate it niya atong tagaag pamalandong. Ako ganahan ko mamalandong ani kay way kapuslanan ning pagsigig basa aning Bible ug di nato ma-relate sa atong actual kinabuhi. Aron ta mo asinso sa Dios non nga kalambuan, dili ta magkinabuhi sa yawanon nga kinabuhi, musangko sa away, musangko sa panagbahin-bahin, hangtod musangko sa pagkalusno sa atong nasod, sa atong kalibutan. Hinaut-unta, maliwatan ni Mama Mary, gishare niya iyang anak, aron ta maluwas, maliwat sa ta ni Kristo, gipaagas ang iyang dugo, aron ta mabuhi. Manindog ta. Nga igsuon, ang Amahan maghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Busa, malaumon kitang muingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang among mga magbalantay, ilabi na si Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan, padayon nga mag-alima kanamo sa mayong mga pagtulunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nag-ugmad sa pagpakigbatok sa kagutom, magmalampuson diha sa ilang paghago sa pagpakaon sa minilyong mga katawhan nga gipanggutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga gigutom kang Kristo, makakaplag sa usa ka Ginoo, diha sa usa ka pagtuo ug usa ka bunyag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maamumahan, masuportahan, ug mahatagag kahupayan sa ilang mga kabanayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug ilang sa mga magtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadangat sa tunhayng kumbira dito sa Dios nung gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, ikaw ang tuburan sa tanang grasya. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom
kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikad. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang gaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Upulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa takna sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos noon nga kalinaw. Niya mahitabo raning maong kalinaw kon kita di na gyud mangangkon nga kitay tag-iya sa mga grasya nga niya nato. Kung dili ato gyung hunahunaon nga gikan is Ginoo ug atong iapod-apod ngadto sa atong isig katawo. Salamat sa miapod-apod sa ilang grasya nga hinato, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots
Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, 51,128 ang atong halin as of yesterday, na apay 8,872 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 416 nasad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang Santo Niño's Healing Gifts kadtong atong gigamit pag Pasko ug sa Santo Niño nga pista, 40,702 ang atong halin, napay 6,298 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 602 nasad ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Ang katong atong itabang ni Father Arnel sa iyang parokya, haligi para ni Mama Mary, HPMM, 3,681 ang atong halin, na apay 8,319 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ato ning padayonon paghatag, ang Ginoo na say mag-igo nga mubaos nganhi nato. Atong tagaag masipang pakpak ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya padayon ta nga mag ngumpanya para sa atong pista pohon Mayo 3, labi na gyud sa atong confirmation Abril 26 para sa mga bata nga nag-edad og 12 anyos pataas. Nya nasa tay mass wedding ini Kamayo 1 para sa mga nagpuyo-puyo na to mga kaigsuonan. Ang deadline sa registration para sa mass wedding March 30, 2025 para makuan pa nato ang processing. So March 30 ang deadline sa registration sa mass wedding. Unya medical mission nagipamalihog nato dinhi sa atong mga BLD manikasagaran karong February 18, screening anha sa Lapu-Lapu Auditorium kilid sa Birhen sa Rigla nga simbahan alas 7:30 buntag February 18. Nya sa Kapasad katong prison apostolate nato pinanguluhan ni Father Monico Katubig na sa dinner for a cause March 15, 2025 adto sa IEC. Natay mga tickets nga gibaligya dinhi nya to asay mga tickets to as Kapa office na Skillich Cathedral, Legion House or adto mong Father Monico Katubig sa kanini ang Santo Rosario or kuntaka lang siya. Unya padayon sad mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod aron dili lang ta makapalambo sa pagsabwag sa ebanghelyo, pinaagi sa atong pag-view, like, share ug subscribe, makahatag pagitag income sa atong parokya aron atong magamit para sa atong charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers kay ato mang gipakita dinhi sa atong channel ang atong official contact or official information. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa pagtuo, Maria, Ina ni Jesucristo.